Great day everyone! Kini nga presentation nga may pakita kaninyo usa ka pamaagi o opsyon. Diin ang Pilipino bisan busy sa trabaho o kaha walay panahon nga magnegosyo. Magbaton usa ka negosyo nga di kalidad, negosyo nga sigurado o kaha negosyo nga grabe kahapsay ang programa o sistema ni ini. So, welcome to Royal Business Presentation. Ang filosofiya sa kumpanya, helping people is a way of life. Kung ang pagtabang lamang sa mga tao ang bugtong tuyo ni ini. Kini nga presentation atong gigamit base sa Philippine presentation apan aduna kita presentation sa ubang mga nasud. Ang Pilipino adunay mga damgos kinabuhi sa mapananglit, sa kwarta, pagbayad sa mga utang, pagpaeskwela sa mga anak, pagmaton og hapsay nga pamuyo og saktong panahon diin maghiusa ang tibuok pamilya. Apan adunay damgong nga mas lalom. Mao kining damgo nga motabang na sa ubang mga tao. Apan matod sa uban nga ang damgo nga atong gusto makabot wala na paglaom. Apan adunay usa nga natukod nga tinuod nga naghatag og saktong oportunidad para sa mga Pilipino, ang Royal Business Club International Incorporated. Siya nagbag-o og daghang kinabuhi sa mga Pilipino. Ang Royal Business Club usa ka nag-inusara nga Filipino-owned corporation. Siya nagtukod o mga headquarters sa ubang mga nasod sama sa Taiwan, Qatar, Singapore, Abu Dhabi, UAE ug uban pang mga nasod nga pag-abrihan. From the Philippines to the world, we royalize. Ang Royal Business Club nakakuha og taas nga pasidungog sa Super Brand Awards. Siya miyembro sa Philippine Marketing Association, Philippine Chamber of Commerce and Industry ug Philippine Export. Ang Royal Business Club adunay main headquarter sa South Triangle, Quezon City, Philippines. Mao kini ang nagpakita sa tinuod ug unsa kadako nga commitment sa company alang sa mga miyembro niini. Aduna sab sing gipakatag nga mga company-owned headquarters nga diin mikaylap kini sa nakalanlaing mga key cities sa atong nasud. Mao kini ang hulagway sa mga headquarters sa Royal Business Club. Ingon niini kagarbo o kapasentable ang mga headquarters sa Royal Business Club nationwide. Kinsa ang tag-iya sa Royal Business Club? Sila ang management do. Usa niini si Mr. Ricardo S. Castaneda, ang founder ug ang CEO sa Royal Business Club. Siya usa ka successful nga negosyante nga diin wala pa motugod ang Royal Business Club, aduna siya mga negosyo sa atong nasud. Siya usa ka showbiz personality nga nagpasikat sa ubang mga artista ug ang iyang kauban sa paghatag ug paglaom sa mga Pilipino aron moasinso sa atong nasud mao si Mr. Joe Luis Alan G. Nolasco, ang President and COO Director sa Royal Business Club. Usa ka batan-on nga eksperto ni ining klase nga industriya. Ang Royal Business Club usa ka world-class manufacturer. Siya nag-manufacture og mga produkto nga tatak super brands. Usa ka taas nga pasidungog diin gihatag sa mga produkto sa Royal Business Club. Nagpasabot kini ang atong produkto taas nga kalidad o siya nga nagkita nga nag-perform above and beyond other brands in the market. Ilhon kini siya sa dili mumino sa gutsinta ka nasod diin dito ipanala ang imong mga produkto na tatak super brands. Mao kini ang mga food supplements and drugs, performance para sa mga lalaki nga gusto makabaton og extra energy, malikayan ang lain-laing klase sa mga sakit sama sa high blood o mga heart disease. O maghatag usab kini siya og muscle building. Prime usa ka multivitamins nga adunay vitamin A to vitamin C nga sagol niini. Spirulina ang gitawag og world's healthiest superfood, adunay vitamins and minerals ug ang glutathione nga adunay kapasidad pagsumpo o paglikay sa pagmatunog cancer, ingon man sab pagpahamis sa kutis sa mga lalaki o mga babae. Royal C usa ka pagdepensa sa infeksyon, usa kini ka alkaline vitamin C nga pagabalansehon ang acidity sa imong lawas. Fit Shape usa siya ka inilog kaayo sa mga lalaki o babae pagbaton og sakto nga shape o porma sa lawas. Recall adunay sustansya nga makapa-enhance sa imong memory ug uban pang mga benefits niini. Grape seed extract usa kini ka pinaka-powerful nga antioxidants og 50 times better compared to vitamin E. Grape seed extract maayo siya paghinlo sa lain-lain nga mga ugat
ug apil niini ang pagpatin-aw sa atong pananaw. Diabetes watch usa ka sugar balancing o malikayan ang diabetes. Fiber rich usa sa ka colon cleansing aduna sa psyllium seed husk kini napamatud-an nga paspas mohinglo sa atong bituka aron malikayan ang nagkalain-lain nga mga sakit sa atong lawas. Aduna usab kitay mga beverages sama sa Choco All-A. Aduna kini siya ginkgo biloba, aduna kini siya grapeseed extract, aduna sab siya chlorella growth factor ug paspas mo pataas sa tubo sa atong mga kamataan. Corn beverage para sa mga tao nga dili mahilig magkape, kundi ang ilang pagkainom ang atong corn beverage tungod kay aduna sab kini L-carnitine nga motabang pagbawas sa tambok sa lawas. Aduna kitay coffee blend usa ka coffee regular nga adunay saktong sangkap sa mga herbal aron pagpatod og saktong kahimsog. Ingon man sab nga atong coffee blend nga non-sugar kini siya epektibo nga modepensa alang sa paglikay o mga diabetes o sa mga tawo nga tag-as og sugar. Og ingon man sab aduna kitay very powerful nga energy drink. Mao kini siya ang Recharge Herbal Drink Mix. Kini adunay sagol nga 7 ka mga powerful antioxidants sama sa mangosteen, cranberries, blueberries, goji berries, barley, pomegranate ug silimarin. Kini nga 7 ka mga powerful antioxidants ang makahatag og grabe nga epekto pagpahimsog sa lawas, pagpawala sa mga kapoy, pagpanindot sa kutis, pagpatin-aw sa mata, paglikay sa mga hilanat, mga infeksyon o mga ubo. Kini siya makatabang usab alang sa paspas nga depensa sa kidney problem, paspas nga pag-develop sa kidney trouble, ingon man sab mga UTI o daghan pagklase nga mga sakit. Recharge Energy Drink ang mohatag og double energy para sa mga lalaki o mga babae. Dili lamang katuyuan sa royal nga mahimo kitang mga antik o mahimo kitang mga himsog. Apan, gusto niini nga magpabilin nga mga gwapa o gwapo ang mga tao. Nungdan nga naghimo kini o mga world-class quality nga mga cosmetics. Sa mga ining musunod, usa ka garbo sa Royal Business Club ang pagbaton og usa ka taas nga pagpasidungog sa usa ka produkto niini. Ang L-Gluta Power Packing Soap, diin nakuha niini ang taas nga pasidungog isip usa ka first place winner in the 32nd Annual Tag and Label Manufacturers Institute nga gipahigayon sa Scottsdale, Arizona, USA. Ingon sab ang atong kotsig papaya nakuha nini ang taas nga pasidungog sa Finland, Europe sa gipahigayon nga international level competition. Kini nga mga awards nagpamatuod lamang ang atong mga produkto taas og kalidad ug angay ipasigarbo sa world market. Usa sa magamit niini usa ka babae nga nag-anto sa iyang pimples o problema sa iyang panin. Human paggamit niini sa L-Gluta Power o kotsig papaya, nakita ang hapsay o danag ng patagway niini. Ingon man sab, usa sa nag-anto sa grabeng infeksyon nga gitawag kini siya og fungal candidiasis. Kini nagsugod sa iyang baba o mikuyanat kini sa mga parte sa lawas. Apan gisulayan niini ang paggamit sa atong Recharge Herbal Drink, nakita niini ang grabe o makapangangahangang resulta tungod kay hinay-hinay na uga ang infeksyon niini. Sunod lamang sa 2 ka semana. Usa-usab sa nagamit sa atong deodorant, diin nag-antos kini sa grabe nga kaniton. Kapag karon nahimutan na sa grabe nga kaya. Usa sa nag-antos sa grabe nga skin disease, usa ka pari sa Cagayan de Oro City. Nisulay og paggamit sa L-Gluta Power, Recharge o grapeseed extract. Og natingala kini sa grabe nga resulta sa kahapsay sa iyang pamangit sulod lamang sa 3 ka semana. Si Father Horace Yang. Pipila lamang kadto sa mga testimonya at among nahipos isip pa sa kaepektibo sa atong mga produkto. Alang sa dugang kasayuran o mga informasyon itungod sa Royal Business Club, bisitahan lamang ninyo ang www.royalbusinessclub.com. Ania ang sistema kung saon pag-apil sa Royal. Ang simple lamang kaayo mga higala. Human ninyo makita kini nga video presentation, mag-fill up kamo og mga forma alang sa inyong aplikasyon. Inyo lamang pagapiliun ang inyong ganahan ng mga produkto nga naa mahimutang sa atong mga packages. Kini pwede pagabayaran ninyo pinagi sa cash, check, debit card o kaha credit card.
Mao kini atong Super King package nga inyong pagkapilian. Option A, aduna kini sa sulod nga 40 ka sabon o 3 ka botelya nga El Glow Power. Package B, ingon niini ang produkto nga inyong pagkadawaton. Sa option C, adunay variety nga produkto nga inyong makuha. Option D, adunay sa mga local products o guban pa. Option E, ingon sa niini ang inyong makuha. Ang total na kantidad ni ini mga higala sa mapananglit sa option A, mukabat kini siya og 13 ngantos 14,000. Apan matagpalit mo sa mga packages, adunay madawat nga libre nga insurance coverage alang sa inyong proteksyon. Makadawat ang mga miyembro kung kini madisgrasya sa kantidad ng 100,000 pesos. Bisan pa man ang Super King package matag-usa, mukabat kini sa kantidad nga 13 ngantos 14,000 pesos. Apan tungod sa atong promo, kini pagkabayaran lamang og 12,888 pesos. Kung mahimo ka na nga legitimate distributor ug makapatun ka na og exciting nga negosyo dili lang sa Pinas, apil na sa ubang mga nasod tungod kay aduna kanay online account diin imo ma-monitor ang imong income matag segundo, matag oras ug matag adlaw. Sa matag palit mo og produkto kung repeat purchase, inyong maangko ng up to 30% discount sa tanang produkto lifetime. Aduna sa ikaw madawat ng mga additional benefits, privileges, and incentives isip usa ikaw ka independent distributor. Una nga negosyo ang direct selling, ikaduha ang leveraging, uni-level, multi-level marketing, incentives, profit sharing, o ikaw usa ka satellite center franchisee. Sa retailing sistema, ingon niini katako ang imong mahimong income. Sa mapananglit kung ikaw mabaligya og El Glow Power Glutathione. Kini ang pinakabarato nga glutathione sa atong merkado. El Glow Power Glutathione. Kini mabaligya lamang sa kalidad nga 1,680 pesos kung SRP niini. Apan imo kini mapalit isip sa kamiyembro sa 1,176 pesos lamang tungod sa 30% discount nga imong makuha. Muginan siya ikaw og 500 pesos kapin sa matag botelya niini. Kung ikaw makabaligya og usa ka botelya sulod sa kadlaw, sa usa ka bulan aduna kay extra income nga 15,120 pesos. Apan kung ikaw kulian sa pagbaligya niini, imong maangkon ang 151,000 pesos isip usa ka bulan nga income ug ka 1.8 million pesos sulod sa usa ka tuig sa pagbaligya sa El Glow Power Glutathione lamang. Ug alang sa mga dili mahilig ng negosyo tungod kay way panahon, busy kini tungod kay dili nila kini linya. Ang imong himuon higala, himuon mo lamang ang pag-endorso sa sistema sa Royal sa mapananglit sa imong higala. Kung siya mo palit sa atong package, mahimo usab siya nga independent distributor. Sa pagpalit niya og package, mahilakip ang iyang pangalan sa imong organisasyon. Apan ikaw bisan wa ka man mabaligya og tingi-tingi nga mga produkto, maangkon mo ang direct sales o product package bonus. Aduna ikay madawat nga 500 pesos sa matag usa niini. Apan walay limit ang atong pag-endorso kung pila ang atong kuhaon sa atong mga higala o mga kaparintihan. Kung ikaw adunay daghan nga makuha, mas dako ang imong tsansa sa pag-income o grabe kadako higala. Apan wala din himihunong ang imong pag-income. Aduna kita gitawag nga team match sales bonus. Ingon niini mga higala, sa imong online account, adunay duha ka teams nga atong paggabuhaton. Kung saan ini ang Team A o ka ang Team B. Diin ang imong makuha nga imong higala. Pag-encode sa ilang pangalan, pwede nimo imutang sa imong Team A. Kinumduman nga doon na ikay madawat nga 500 pesos o adunay lain nga mo apply, imo kini siyang i-atbang. Makaangkon ka na og another 500 pesos. Unsaon pagkuha sa income nga team match sales bonus? Simple lang higala. Kung adunay magsulod sa Team A o sa Team B, pagka-pares-parison kini sa system. Kung nakita ka adunay pares, bayaran ikaw og 2,400 cash. Kini ang unang pares nga nakita sa imong account. Sa imong pag-endorse sa ubang mga kaila, aduna usab ikay madawat nga another 500 pesos o another 500 pesos sa pikas diin siya imong gibutang. Og another income nga team match sales bonus, aduna kay madawat nga 2,400 cash. Pananglitan kung ikaw mihunong na sa pag-endorso sa imong mga kaila. Kung kini pagkapagayuno na lamang sa imong mga tao, sama pananglit ni letter C.
Kung siya mag-endorse iyang kaila, iyang makuha ang 500 pesos. Si letter D, iyasab makuha ang 500 pesos sa pagsunod ni letter F. Apan ikaw, bisan pa man, dili nimo madawat ang tag 500 pesos matag usa, aduna usab ikay madawat nga T-Mat sales bonus nga 2,400 pesos bisan dili ikaw ang nagkuha niini. Kini ang imong ikatulo nga pair. Samtang nagpadayon pag-endorse ang imong mga kauban sa imong team, sila usab magkadawat sa susamang 500 pesos. Apan ikaw isip team leader, aduna kay maangkon na sab nga 2,400 pesos. Kini ang imong ikaapat nga pair. Sa ilang pagpadayon mga higala, makabaton ikaw og 5th cycle pair. Sa 5th cycle pair, dili na nimo makuha ang 2,400. Hinoon makuha mo ang Real Exciting Reward. Makuha mo ang 5th cycle pair, usa ka original Jansport bag. Kini ang imong pinakauna nga 5th cycle reward. Usab ka nagpadayon ang imong Team A o Team B, dili mo undan ang imong 2-4 ang imong pairing bonus. Akong ibalik ang T-Mat sales bonus para mas klaro ang inyong pagsabot sa pairing bonus. Matagpalit sa inyong mga kaila sa atong package, adunay mo balon nga 150 points sa total products nga sulod niini. Nga kung sa ato pa, ang 150 points o 150 points mao'y nagpares og nahimo kining 2,400. Pananglitan adunay nang sulod sa imong Team A, nangumpra kini og usa ka package. Ug walay nahitabo nga bag-ong nagpalit og package sa imong Team B. Pasabot sa imong duha ka teams, usa lamang ang nagsulod ni. Normally, walay pairing bonus nga imong madawat niini. Apan sa atong sistema sa Royal, bisan pa man walay misulod nga bag-ong miyembro sa imong Team B. Apan adunay accumulation of product points sa imong Team B, pinaagi sa ilang pagpalit og tingi-tingi, may accumulate kini og 75 points. Dunay mahitabo nga pairing bonus sa imong account o ikaw makadawat og 1,200 pesos. Ato makita nga ang 75 points ni pares kini sa imong pikas sa imong 150 points. Ang sobra ka 75 points nga wala maparisi niini magpabilin sa imong account, iyahang i-carry over. Pananglitan sa imong Team A, walay nagsulod nga bag-ong miyembro o sa Team B, wala asay nagsulod nga bag-ong miyembro. Apan aduna kanina hitabo siya nga accumulation of points pinaagi sa pagpamalit nga tingi-tingi sa mga produkto sa imong teams. Imong madawat sa gihapon ang T-Mat sales bonus na 1,200 pesos. Isip adunay nitabo nga pare sa points sa imong Team A 75 points o sa Team B 75 points pinaagi sa repeat purchase. Ang sobra sa Team A iyahan sab nga i-reserve pakasulod adlaw. So karon adunay kay total 150 points sa carry over o bag-ong accumulation of 75 points sa imong Team A. Pananglitan sa imong Team B, adunay bag-o nga miyembro nga nagsulod. Nagbit-bit kining package kay adunay sulod nga 150 points, mamahimong ipares na sab kini sa imong Team A. Di ikaw makadawat na sab o 2,400 rewards bisan dili ikaw ang nagkuha sa mga tawo o dili ikaw ang namalit og mga produkto. Ikalima nga pares mga higala. Dili cash ang imong madawat. Tungod kay adunay safety net ang atong kumpanya aron kini makasustain sa iyang sistema. Ika-5th cycle pair, madawat mo ang pulo ka Sodexo Pass. Kini nga Sodexo Pass adunay kantidad nga tag 100 pesos matag usa niini. Kini imo mapalit og produkto sa Royal sa members price o kaha imo mapalit pang shopping sa Robinson, sa SM o kaha imong ibayad sa pagkaon mo sa mga fast food chain sa mapananglit sa Jollibee, McDonald's o kaha sa Chowking ug uban pa. Kining inyong makita usa ka exciting nga conservative sales projection sa atong T-Mat sales bonus. For example, ikaw dili mahilig ng negosyo, walay panahon o kaha nag-part-time lang sa Royal. For example, ikaw atong tagahaan og tsansa ng mo income sa usa ka tuig sa Royal. Pananglitan ang imong makuha sa tibuok kinabuhi, duha lamang ka tawo, usa ibutang mo sa right, usa ibutang mo sa left. Kini nga duha pagkakompletohon sulod sa usa ka bulan. For example, January, adunay masulod kanimo usa sa left, usa sa right. Ug pasabot aduna kay one pair ug maangkon mo ang 2,400. Kani nga duha ang magpadayon pagkuha og tag duha-duha. Ug pasabot wala na ikaw nag-imbita higala. Imo lamang sundan, tudluan o kaya kuyugan ang imong duha nga makakuha og duha sulod sa usa ka bulan. Pananglitan kini nagpadayon sa February
aduna sila tagduha-duha ug maangkon mo ang 4,800 nga income. Ang February, sila mo padayon sa sistema. Sila ang mukuha og duha. Buot pasabot, pagka Marso maangkon mo ang 7,200 pesos in cash. Ang Marso nimo nga miyembro magpadayon. Pagka Abril, maangkon mo ang 14,000 pesos. Mukuha usab tagduha-duha ang Abril, moabot ka og 31,200 sa pagka Mayo. Ang Mayo magpadayon pagka June, pagka July, pagka Agosto, pagka September, pagka October, pagka November, o pagka Disyembre. Kini ang total nga income sa imong account. Nga ang usa, mukuha lamang ang duha, ug ang duha kompletohon niini sulod sa usa ka bulan. Ikaw na nagkuha duha, doon na ikaw exciting nga extra income nga 2.7 million pesos. Apan alang sa buwan nga gusto mo maximize sa income, pwede ikaw maghimo og unlimited personal accounts. Sa mapananggit ko ikaw adunay usa ka account. Ang usa ka account mga higala, aduna lamay gihatag nga 10 pairs matag adlaw. Buot pasabot, ang ubang mga pares nga nakita sa imong account dili pagabayran ang sobra sa 10 pairs. Aduna kay income nga 24,000 pesos. Apan pinaagi sa atong safety net sa company aron masustain niini ang sistema, madawat mo lamang matag adlaw ang 19,200 pesos nga cash. O maangkon mo sad ang duha ka gift rewards. Ang total weekly income moabot kini 134,000 pesos, ang monthly income 576,000 pesos, ug ang yearly income 6,912,000 pesos cash. Kini sa usa lamang ka account. Apan kung ikaw adunay tulong ka accounts, ingon niini ang imong total income matag adlaw. 57,000 pesos per day, 403,200 pesos per week, 1.7 million per month, 20 million per year. Apan kung ikaw adunay 7 accounts, ang daily income sa 10 pairs moabot kini 134,000 pesos cash, ug ang weekly income 940,000 pesos, ug ang monthly income 4 million pesos, ug ang 1-year income moabot kini og 48 million pesos. Apan kung gusto ikaw nga unlimited accounts, pwede ka makuha og 16 accounts, 34 o depende sa imong kapasidad hingala. Mao kadto ang pairing bonus sa atong sinima nga income. Di na mga points sa products ginapares-pares kini sa system. Since adunay tulo ka klaseng points matag product sa Royal, mo income na pud ikaw sa points pinaagay sa Unilevel matag bulan. Sa imong pagpamalit sa imong personal, madawat mo ang 8% kung ikaw makaabot sa 1,500 points lamang sa imong personal nga paggamit sa mga produkto. Sa imong first level downline, maangkon mo ang 5%. Sa second level, 4%. Sa third level, 3%. Sa fourth level, 2%. Sa fifth level, 1%. Sixth level, 1%. Seventh level downline, maangkon mo ang 2%. Eighth level downline, maangkon mo ang 3%. Sa 9th level downline, maangkon mo ang 4%, o ganoon na kay balik ng 5% sa imong 10th level downline. Kini mo sumada og 38%. Dili lamang sa Unilevel, maangkon mo sab ang multi-level program. Diin ang ikatulong nga point sa products dinhi mo paingon alang sa imong additional income. Kung ikaw bago pa nga miyembro, ikaw gitawag og independent distributor. Diin maangkon mo ang 5%. Samtang nagkadako ang imong mga points pinaagi sa grupo, ma-promote ikaw pagka Emerald. Kung ikaw usa ka Emerald, maangkon mo na ang 10%. Pananglitan ang imong independent distributor 5% na malit kini og mga produkto, maangkon mo ang 5%. Tungod kay kini gibase siya sa higher minus lower percentage. Kung ikaw maabot sa Sapphire nga rangko, maangkon mo na ang 15%. Maka-override ka na sa tanang mga Emerald o mga distributors under sa imong account. Hangtod mo sa ikaw pagka-ruby, adunay kay 25% rebates. Kung ikaw mo padayon ngadto sa pagka-diamond rank, maangkon mo na ang 35% sa imong personal. Ikaw mag-override income sa tanan nimong ruby, sa tanan nimong sapphire, sa tanan nimong mga emerald, o sa tanan nimong mga independent distributors. Apan kung usa sa imong mga membro, maabot na pagka-diamond. Kasagaran sa mga kumpanya, adunay gitawag nga breakaway program. Buot pasabot, zero income ka na sa imong mga downline nga kaparihan nimo og rangko. Apan sa Royal, dili maputol ang imong pag-income bisan pa man pareha ka mong rank sa imong downline. Buot pasabot, aduna ikay override sa imong tanang diamond downlines. Aduna ikay madawat nga 3% override sa imong first level diamond downline. Sa second level diamond downline, maangkon mo pa ang 3%. 3% sa ikatulo,
Ikaapat ngadto sa ikalima nga level sa imong diamond downlines, maangkon mo ang 3% override forever. Because diamond is forever. Ingon ni ini katako ang income nga naghulat kanimo higala. Akong ibalik ang pag-income sa tulo ka points sa products. Pananglitan ikaw aduna nay grupo. Mo-income ikaw sa tanang pagpamagit sa imong mga grupo. Sa mapananglit sa imong first level sa January, kung pagka-Disyembre maabot kini og 2,400 downlines. Pananglitan matag usa kanila, mubaligya lamang og 20 boxes sa recharge. Kaya duman nga ang atong produkto adunay tulo ka klase nga mga points. Usa sa klase nga points nga atong makuha mao ang binary points. Pananglitan ang imong Team A o Team B na malit o produkto ingon niini. Moabot siya og 7,161 points sa Team A o sa Team B. Kini kung pagkapares-pareson sa sistema, mag-convert kini sa cash na 114,576 pesos sa binary income lamang. Apan aduna ka pagbahin sa uni-level income sa first to the 10th level downline, maabot kini og 159,880 pesos. O sa multi-level income, aduna ka pagbahin nga 380,127 pesos. Kini mo sumada sa total income matag bulan nga 654,583 pesos. Kung kini consistent sa katuig higala, mo sumada kini og 7.8 million pesos sa usa lamang katuig higala. Aduna sab kitay profit sharing matag tuig, ingon man sab pagpabakasyon sa atong mga miyembro. Hinungdan nga giawhag ang matag usa sa pag-andam sa mga passports aron makaapil kita sa tinuig nga international travel incentive. Mao kini ang unang mituos sa Royal sa Mindanao. Usa ka simple nga tawo, Samuel Canoy nga taga Lanao. Siya mituos sa Royal. Gitrabaho ug miasenso sa Royal. Siya ug ang iyang asawa nga si Gypsy Canoy karon nakakuha og taas nga pasidungog sa Royal Business Club. Sila karon adunay average income nga 300,000 pesos. Dili lamang si Mr. Samuel Canoy o si Gypsy Canoy ang nakabaton o kausaban sa Panginoon. Usa-usab sa iyang higala nga si Art Bunok Jr. Usa siya ka-executive sa ABS-CBN sa Cagayan de Oro City, mituo sa sistema sa Royal. Ni-sideline kini ug miresulta sa iyang nakuha nga Executive Millionaires Award. Siya karon nakahatag og regalo nga brand new Ford Fiesta sa iyang asawa sa iyang sideline sa Royal nga miabot og 1 ka milyon sa usa ka tuig lamang. Dili lamang si Art Bunok Jr. Usa sa iyang higala nga silingan nga si Jonathan Albino, usa ka simple nga tawo, mingtuo mitrabaho sa Royal. Tungod sa damgo sa kinabuhi nga moasenso, gi-award usab kini sa usa sa mga Millionaires Club members. Sulod lamang sa usa ka tuig. Dili lamang si Jonathan Albino, usa-usab sa atong higala. Usa ka laborer, usa ka kargador sa terminal, usa ka nangandoy nga moasenso sa kinabuhi. Ni asenso sa Royal, gi-award usab siya isip usa ka miyembro sa Executive Millionaires Club. Siya si Rogelio Danao. Simpleng labandera nga mituo sa Royal. Gitrabaho ug sulod sa katuig, gi-award usab si Miss Helen Davis nga labandera karon nahimo nga milyonarya sa Royal. Usa ka batan-on, fresh graduate sa college, June Paulo Nolasco, ni asenso sa Royal. Matod niya nga ang nahitabo sa uban, mahitabo usab kanato. Kay kung kaya nila, mas kaya nato kini. Usa ka kanhi magtutudlo sa ZSMIT sa Pagadian City. Usa ka negosyante nga nakabaton og sunod-sunod nga pagkahagba sa iyang mga negosyo. Pan sa iyang pagtuo sa Royal, sunod sa katuig, nahisakop usab kini sa Millionaires Club. Kini ang ikaduhang sakinan nga iyang napalit sa Royal. Kini usa ka janitor sa LRT sa Manila. Usa ka tawo nga nangandoy nga mausab, naniwala, ginawa at umasinso sa Royal. Siya ay si Juan A. Bernales. Ngayon, isang miyembro sa Executive Millionaires Club ng Royal. Kini usa ka kugihan nga batan-on. Nagsugod kini siya isip usa ka construction worker tungod kay wa kini makatapos sa iyang pagtuon. Usa siya ka high school graduate, si Arnel Salazar. Ang iyang kakugi iya lamang gipahiluna sa saktong oportunidad, gitrabaho ug niasenso sa Royal. Siya nakaangkon na karon
og dili mo minus usa ka milyon ka pesos nga income matag simana sa royal. Siya adunay na angkon nga dili na mo minus sa 50 milyones pesos sa iyang unom ka tuig lamang sa Royal Business Club. Usa ka OFW mibalik sa Pilipinas tungod kay natingala kini sa income sa iyang asawa nga nag-sideline sa Royal. Bisan pa man dili niini linya ang pagpamaligya o dili niini linya kini nga klase nga negosyo. Apan natingala ang bana niini samtang miuli kini sa Pilipinas kay nakatukod og usa ka garbo nga balay o nakapalit og sakinan si Grace Asignon. OFW no more. Mahimo di ay nga mga OFWs magpadili na lang sa Pilipinas. Kini mga tao nga langyaw, mga tao nga mituo sa sistema sa Royal, bisan pa man dili kini mga Pilipino. Sila mga Arabo nakakita sa oportunidad dito sa Dubai, diin giablihan ang atong headquarter. Kini ang pipila lamang sa mga langyaw nga mituo sa Royal Business Club. Sa mapanandit sab sa usa ka Norwegian, kini ang nakaasawang og taga-Uzamis apan mituo sa sistema sa Royal og miasenso sa Royal. Mga higala basin moabot ang panahon nga ang mga langyaw mao pa ang mukuha kanato sa Royal. Dili ba mga higala makauulaw kini nga sitwasyon nga sila naman ang mitanyag kanato sa Royal? Dili ba makapahagit kini nga sitwasyon mga higala? Usa ka tawo nga dili makalakaw. Siya nangandoy nga moasenso sa Royal. Gani mihilak kini sa kalipay sa iyang pagdawat sa pinakauna nga cheque sa kantidad ng 2,960 pesos. Bisan pa man sa iyang personalidad, dili mahimong babag-alang ganiya. Bisan usa siya sa adunay kapansan. Siya adunay hugot ang pagtuo nga moasenso sa Royal. Usa sa atong mga higala nga miyembro karon sa Executive Millionaires Club, si Mr. Rene Roma. Usa ka nagdagbo lang nga moasenso sa Royal. Usa ka tawo nga dugay mituo sa sistema sa Royal. Apan sa grabing kalisod nga naangkon niini, nahimong hagit alang kaniya ang pagtulon sa garbo niini sa pagpaminaw sa programa sa Royal. Human mo labay ang tulo ka tuig, nabuksan ang iyong kasing-kasing nga paminaw sa programa sa Royal. After 1 year sa iyong pag-antos, bisan pa man sa kalayo sa pamilya, sa walay kaila sa usa ka lugar diin siya nipadpad, naangko niini ang kalampusan. After 1 year, miabot na usab ang panahon nga income siya og 100,000 pesos sa usa ka semana. Siya nahagit sa nahitabo sa uban nga mahitabo kaniya. O tuod man karon, na-award siya sa usa sa Millionaires Club. Kini ang usa sa pinakadako nga iyang na-income sulod lamang sa usa ka semana sa Royal. Kini nagpamatuod nga atong programa adunay sinimana na transaksyon. February 12 to February 18, 2013, ingon niini ang misulod sa iyang account nga bonus, 109,269 pesos. Kini usa ka semana lamang. Ug pagkasunod semana kini nasundan og 158,546 pesos. Kini ang usa sa pinakadako nga income sa iyang nadawat sa iyang kinabuhi. Sulod sa usa ka tuig nahatagan og katumanan ang damgo sa magtiayon nga makabaton og unang sakinan. Nakuha nila ang unang sakyanan nga sorento nga kani naghatag kanila og grabe nga kalipay. Kalipay nga naghiusa ang pamilya, kalipay nga makahatag og saktong kalidad nga panahon sa pamilya. Og ang kapikas niini usa-usab sa dili mo tuo kani sa Royal tungod sa grabe kasinatian sa bana niini sa lain-lain nga mga networking companies. Apan sikreto kini nga gipamiyembro sa iyang bana. Tuod man ning sideline na lamang kini. Samtang nagtrabaho kini, nihinay-hinay usab o paambit niini ngadto sa iyang mga higala. Miabot ang panahon nga ni-income usab kini siya matag semana 11,000 pesos o wala magkaparihang na higala. Ang kunini ang atong select sa pass o bang gift check. Kini ang iyang mga cheque hinay-hinay nagakausap. O kining 50,000 pesos mao kini iyang first check sa iyang pag full time kay siya ni-resign naman sa iyang dati nga trabaho. Karon miabot ang panahon nga miangko na usab sulod sa usa ka semana si Melody Roma og 151,000 pesos. Kini usa ka exciting nga kasinatian sa magtiayon. Kini ang mga tao nga nakasinati og hinahinay nga pagkausab sa ilang kinabuhi.
Mga higala, ikaw nakakita karon sa grabe ka-interesting nga mga kasinatian sa atong mga kababayan. Dili lamang sa Luzon, kundi apil na sa Mindanao. Kini nga kamatuoran, usa ka dakong hagit kanimo nga mahilakip sa pipila ka mga successful sa Royal. Ang atong pagkabisi kundili mahiluna sa saktong oportunidad. Magpabilin ikaw sa kalisod. Bisan pa man, dili kita mag-Royal. Magapadayon ang imong kagubihan. Magapadayon ang imong pagkabisi. Magapadayon ang imong pangandoy nga mahiling kawas sa grabe nga kalisod. Kining inyo nakita usa kini ka kamatuoran. Apan ikaw magpabilin nga husgado sa imong pamilya. Mulabay ang usa o duha ka tuig. Duha lamang ang imong pagpilian ika. After 1 year, grabe nga kahayahay o grabe nga pagmahay ang imong mapilian. Asa ka ni ining duha? Kita na tao nga pobre, mula kita'y sala ni ining tunay. Apan kung kita mamatay nga nagkalisod-lisod, usa kini kadakong sala. Tungod kay atong napiling sa atong kaliwatan ang grabe nga kalisdanan. Mga kaigsuunan, ani ana ang Royal Business Club. Kini maghatag ka natong bukas nga pultahan alang sa tinuod nga kausaban ug alang sa tinuod nga pag-asenso sa panginabuhian. Mulabay ang usa ka tuig. Kung pagmahay may padulngan kanimo higala, ayaw damaya ang imong mga anak. Apan kung grabe man kahayahay ang imong padulngan sunod tuig, dad-a ang imong mga anak. Rene Roma po, tatak royalista, proud to be royal. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa atong video ug hinaot nga dili ikaw maglangan. Kay kung ikaw maglangan, magdalit ang imong mga silingan. Daghang salamat ug maayong adlaw. See you at the top. Good luck. God bless us all.